Sa mga sugod kita sa kabuntagon mga igsuon, gihangyo na ko ang tanan sa pagpanindog. O magabasa kita pulo sa Ginoo, o maghala kita gisputuhan ng alawiton, aron sa pagdaig pagpasidungo o pagsumaya sa ngalan sa atong Dios, kinagi siyang pagtuan ng kamaw sa Ginoong Kristo. Sumala sa pulong. Sa unang Samuel 16:16 nga nag-ingon, himo ang among Ginoo karon magasubo siyang sulugoon nga naa sa imong atubangan sa pagpangitaw ko sa katawo nga batid ng bablit sa alpa o gitar. O matabo nga sa dihang daw tang espiritu na kanimo nga siya mukablit uban sa iyang kamot ug ikaw mamaan. Sumala sa Salmo 25:1 nga nag-ingon, o malika mo manag-awit kita alang kang Jehova, himo na daw sa kamalipayang hugyaw kay anian ang bato sa atong kaluwasan. O sabayan niyo ang inyong kaugalingon, aron makapanyo sa gingharian.
sa Espiritu Santo. Ang luhang pato sa pamamaan nagisalingwan sa mga magtutukod, mahulugan ni bato, mapupok siya, mapustakan ni batuhan, mapugtan siya. Aron makadawat kamo kahong sa dihang mag-aambing kamo sa Espiritu ni Cristo magsimba kita sa atong amahan, diya sa Espiritu sa kamatuoran. Kay ang Espiritu Santo iyang gisaan, kunahigong makamo ranang ko. Ako magpadayan diha kaninyo. Magsimba kita sa atong amahan, diya sa Espiritu sa kamatuoran. Pagkamong akong mga pinili sa akong pagpadaya kaninyo, maglipay kita mga saksi ni Jesus, magalangin kita sa Diyos nung uman. Magsimba kita sa atong amahan, diya sa Espiritu sa kamatuoran. Magangkutan mga igsoon, sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kanimo labing dalaygon, may ugmaon, manunuyon ang makagahon ng mga Diyos sa ngalan ni Jesus, magbubuhat ikaw Ginoo sa langit o sa iyo. Tagi ikaw amahan sa mga butang, makita o hindi makita, kung tagi usab sa matagusan ng pagkinabo. Ginoong Jesus, nakaros kamuntagon o Diyos, anay usab kami. Ngayon mong mga katauhan na nagkatigong, aros pagkawalan mo nga usap sa inyong mapulo. Kung maghinaw kami nilag na, o Diyos, sa aming presensya, magapakigong bagay ka na mo sa kanunay. Kung among ginatugyan niya kanimo, o Diyos, ang matagusan ng kalawas na mo.
Natulong sa maamahan ang tanan damo nga nahimog mga kalapasan. Tanan niya mapagkulang diya siyang matubangan na ang ko sa paghatag ka ng musik. Papasa sa Diyos ang mamansa na mapulis mong kinabuhi. Nasa kanunay pagkayo bitako kapapag sa aming mga tinuha. Ilabi na o Diyos sa mga pagpangalaga niya. Papasa sa pamahan ang mga ramog at kalibog kangasul. Nga na kanunay sa tagusan ng kinabuhi. Tumog kay ikaw o Diyos ang kanunay kagahmo sa paghimog dito. Papasa sa o Diyos ang mga kalimatay sa mga balatian. Nga naasa ka ng mga kalawasan. Ilabi na sa imong matatawhan ka. Aron o Diyos, makapadayon kami sa imong mga pagpasidugo. Pinagi sa among paghalad mga pagsimba siya kayo. Busa among pagkalauman ng Ginoo, yagikan sa pagsugod ug hangtod sa pagtapos sa imong mga gibuhaton. Ilabi na sa among mga paglalagad siya kayo. Manghinaw ko sa kami, o Diyos, kaya pinagi sa imong pagkamihigugmaon sa tagusan ng mga kinabuhi. Ikaw kay amahan mo na sa paghikap sa mga tagusan mo kasing-kasing. Nasa kanunay, o Diyos, malinawaton sa mga pulo nga imong ipaabot ka na. Aron kini mahimong gabayan o iwag sa among pagkinabuhi ingon nga kami kalibutan ng utawhan pa nga nagkinabuhi din sa Dios sa kalibutan. Kaya tanan amahan nga mapag-ampo mga pagpangamuyo. Amo gayon nga ginatugyan o ginalauman nga among madawa. Tungod kay ikaw mao man ang among nagitlong amahan. O Dios namong tanan ang bato sa among kaluwasan sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo among luwas. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag ka nato pag-usap mga igsuuno. Dalagon kayo ang Dios kaning batak na akaron. Diatagan kitag mga kapisikay kabaskog sa matagusan nato kapang lawas. Ug dalagon ang Dios kanunay diya sa matagusan nato kapag kinabuhi. Nga andam kita sa kanunay sa pagpanimati sa mga pulong na atong mapakalimhugan base sa naisulat sa kasulatan. O bining mga takna ang mga igsuon atong hatagan og dako kay nga pagtagad ang pulong sa Dios nga atong madungog tungod kay ang nakasalalay diha sa atong pagpangalagan ilabi na diha sa atong Dios mao gayud ang tinuod nga kaluwasan nga gi-offer o gitanyag sa Dios diha sa matag usa ka tawo nga nagatuo sa iyang gamhanan nga ngalan. Busa una kita mo adto sa akong tema ni takna sa kabuntagon sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 2 ngadto sa 8. Nagauluhan kini ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalaga. Aron makuhaan nato ang punto sa maong sugilanon mga igsoon. Sa dili pa kita mo adto sa maong tema ato unang pamalandungan kining gisulti sa Ginoo. Unang-una, Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Ngayon sa matagusan nato kag kinabuhi, mga igsuon, iyakin hindi pa hinungod, iyakin hindi pahipalo o gisulti nga apan sa tanang midawat kaniya kinsay gidawat ang atong Ginoong Jesucristo sa tanang mituo sa iyang ngalan kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mababae ka man, malalaki ka man, maidaran ka man o mabatan ka man atubangan sa atong Ginoong Jesucristo, gihatagan kitag kagahom sa pagkahimo mga anak sa Dios. Unsay tawag nato karon sa atubangan sa Dios? Mausap kini ang atong mapatalimbugan sa gisulat o gisulti ni Apostol Juan kapitulo 5 bersikulo 19. Aron nato kining kapangandaman ug atong masayran kung unsa ang punto. Tungod kay kita gihimo naman diay mga anak sa Dios pinagi sa atong pagdawat kaniya o pagtuo sa iyang ngalan. Ang atong kahimtang karon mao ni ang iyang ingon. Kita na sayon nga kita iya sa Dios. Ug nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa daotan.
Ang matag-usa ka nato karon naghihimong mga anak sa Dios, kita iya nasa Dios. Klaro kayo nga pagkasulti mga igsoon. Og iyang gipahibalo dinhi sa matag-usa natong kasalabutan o dulong nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa daotan. Wala ginilong sa Dios ngadto sa tanang mga tao nga ang kagahuman sa buhat sa daotan niya sa kalibutan. Di pahibalo na sa Dios nga ni sa matag-usa nato ka kinabuhi aron na kita mismo makabantay diya sa atong pagkinabuhi. Unsay purpose na kita gihimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo, pagdawat o paghila siyang ngalan. Dayon kita karon giprove sa Dios nga kita iya na sa Dios. Sa diya nakita na nakita iya na sa Dios kung saan po atong aksyon nga pagabuhaton. Doon na tayo ang ngayon nga himuon mga igsuon. Sumala dinhi Lucas Kapitulo 9. Lucas Kapitulo 6. Aron nato mas sinabi diya sa matag-usa nato kag kinabuhi nga unsa diya ang atong kahimtang karon. Sa diya nakita mga lagat diha sa Ginoo. Nga kita mismo sa matag-usa nato kaugalingon makapanganda o makabantay sa atong kaugalingon. Ingon siya dinhi Lucas Kapitulo 6 versikulo 47 hangtod sa 48. Ang matag-usa nga magaduol ka nako. Magaduol means nangalagad o magapatalingog sa akong mga pulong, magapaminaw o magatuman sa iyang mga sulyo pulong o magabuhat niini, ipakita ko kaninyo kung saunsa siya mahisama. Ipakita daw sa Dios kung saunsa kita nga matang may kumpara o mahisama. Siya mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay, nga naggalot og lalong o nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. O sa pag-abot sa baha, ang bulog mihasmag niadtong balaya. Apan wala makatayog nini kay kini maayo man nga pagkatukod. Ang gikapahibalo sa Dios nato nitag na sa kabuntagon mga igsoon. Sa diha-dihay nga kita modul sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Iya kitang gihatagan og halalom nga sambingay diha sa matag-usa nato kaugalingon. Nga ang atong kaugalingon may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay, naglatid og balay, nagplano nga magbuhat og balay, nga nagkalot og lalong o nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. Atong na sinati kung unsa ang matang sa bato, ug unsa ni siya kagahi, ug unsa kini siya kabagtik, mapuna ang gisambingay sa atong kahimtang sa Ginoo. O sa pag-abot sa baha, nganong gisultihan man ta sa Ginoo nga kinahanglan nato ang atong pagtukuron. Kay dili malikayan nga moabot ang kalain-laing matang sa mga pagsulay sa atong mga pagpangalaga. Mawayang isulti dinhi nga ug sa pag-abot sa baha, ang bulog mihasmag niadtong balaya. Apan wala makatay og niini kay kinigi maayo man nga pagkatukod.
Mao ni igsuon ang atong hatagan ug dako kay kapagtagaling maas kabutang. Nga atong mga kahimtang karon gipahibalo sa Dios, gitudluan sa Dios kung unsa nga matang sa atong kahimtang sa pagpangalagad gana kaniya. Mao kini nga punto ang atong saktong pagayo diya sa atong pima ninitak na sa kabuntagon. Ngayon din ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad. Butsap ko na itong mga igsuon. Nga atong mga pagpangalagad karon ngadto sa atong Dios dili tiyaw-tiyaw. Dili ini atik-atik na naman. Kita gihimo na niyang anak sa Dios. O kita iyang gikapahibalo na nga ang kalibutan nga atong gitungtungan o gipuy-an niya dinhi ang tanang kagahom sa buhat sa daotan. Gisultihan na ini para makaligay o makabantay ang matag-usa kanato. Aron atong masayran, atong pamalandungan ang sulti sa sulat ni Apostol Pablo. Ino siya dinhi, ako mga muyo kaninyo mga inigana ko diha, dili unta ako mapili sa pagpakita sa maong masaligong kaisog. Nga gihuna-huna ko nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao. Nga nagadahungan kami, nagagawi sumala sa unod. Kini usa ka mga pagpahinumdum, usa ka mga pagpahibalo o pagpasidaan sa atong pagpangalagad nga naa sa Ginoo. Kay bisan tuod kami nagagawi ini sa lawas, kami wala magpakigubat pinasigad sa unod. Kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitasong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanang pangunahuna aron kini magmasinugdanon kang Kristo. O kami andam sa pagsilog sa tanang pagkamasupilong, inig kahimpit na sa inyong pagkamasinugdanon. Tanawa ang mga butanga na sa inyong atubangan. Kung adunay masaligo nga siya iya ni Kristo, papalando nga siya nga maingon nga siya iya ni Kristo. Kami maumanusap kaya ko dili kaulawan bisan kun palabihan ko pa ang akong pagpasigat ko tungod sa among kagahom nga gihatag kanamo sa Ginoo aron sa pagpatubo gadinyo og dili sa paglaglag kaninyo. Mao kini igsoon ang pulong sa Dios nga ngayan natong pamalandungan sa makadaghan diya sa matag-usa nato ka kinabuhi. Nga gipamimatuod ni Pablo diya siyang kaugalingon nga siya naningkamot pinagi sa sugo sa Dios gana kaniya. Isip siya nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Ubausap ka na ang atong lantaon diya sa atong kahimtang nga doon na kita'y ligo nga pundasyon diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga andam kita sa tanang matang sa mga pagsulay nga mudangat sa matagusan nato ka kinabuhi.
O sa iyang ingon, kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat sa tumado na mga panag pulong-pulong. Kaya ang mga kaibigan, kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili man mga hinagiban sa unod, dili buhat na pangkalibutanon. Halimbawa, nag-ilog o kabilin nga mga butangan din sa kalibutan lamang. Muli ang iyang dito mo. Dili mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Diyos, makagagahong kini sa paglumpag sa mga kuta o sa gigamit ni Pablo nga hinagiban. Walay lain mga iso. Mao ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Mao sa ang atong gamiton diya sa atong kaugalingon. Kung unsa kita kalikon, unsa kita kagahi diya sa atong pagtuo. Unsa may pasidaan niya? Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 12. Yan ato masuta nga ang Diyos sa kanunay nagpahinumdum, nagpahibalo sa tanang mga tao nga nangalagad gana kaniya. Ang iyang sulti, busa siya nga nagadahom nga maayo na niyang pagkabaro, magbantay basig mapukan siya. Kung atong pamalandungan kini nga pagkasulti mga igsoon, ang ministro na gisultihan ini, kitang tanan nga nangalagad kana sa Ginoo, di pahibalo og sultihan ini aron makabantay kita. Unsa may dugang na po niyang ipahibalo? Unang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 10. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako, maingon sa usa ka batig nga magtutukod. Ako mao nagpahimutang sa patukuran, ug ang laing tao mao ang magatukod ibabaw dinhi. Ang sulti niya, ang Dios mao nagbutang o nagpahimutang sa patukuran, ug ang laing tao mao ang magatukod ibabaw dinhi. O siyang isulti, apan nagbantay hinuon ang matag usa kung unsaon niya sa pagtukod ibabaw ni. Di pa sidanan ang tao? Di pa hinumduman ang tao? Aron maka bantay siya sa tanan nga moabot ka niya. Kay doon na may tao nga, moingon, dugay na ko nangalagad, ligo na yun ko. Gahi na yun ko, di na ko basta-basta. Di na ko mapukan. Pero nagtawa. Makasinatig pagsulay. Tungod kaya niyang panguna-huna. Wala na kasintro sa gisulti sa Ginoo. Mga kita, muduol ka niya, o baga tuman siyang sulti, susama nga itong kahitang nga nagtukutag balay, nga nagpahiluna sa halalong nga patukuran. Ang atong patukuran mga iksuli basta-basta. Ano man? Kaya ang atong patukuran o pundasyon mao si Ginoong Hesukristo. Ingon din kay wala na laing patukuranan nga ikapahimutang palibisan kinsa kawasa di kapahimutang na nga mao si Hesukristo. Si Hesukristo ang atong pagligon nga patukuranan. Mauli ang ayan atong panindigan diya sa matagusan atong kakinabuhi nga ang saad
saad sa Dios adunay katumanan kung kita magmatinud-anon diya sa atong pagpangalagad nga kanya. Mao tong gisulti ni Pablo nga ang iyang pakigdumo dili alang sa buha sa ulo. Kung dili ang hinagibay niya ang gigamit mao ang Dios kay makagagahom kini sa paglumpag sa tanang matang sakuta. Sa tanang parugalan o prinsipyos na giugdan sa tao, ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitasong babag nga nag-aali batok sa kahibalo sa Diyos. Bosa ito ito mga isyon sa pagpangalaga ni Apostol Pablo, iyang gipinitreat, iyang gipaningkamutan nga katong babag na nag-aali. Pinagi sa mga tao, pinagi sa paggamit sa nagkalaimatang sa mga pangatarungan, iyang mapalumpag aron ang tao makahibalo sa mga gisulti sa Diyos. O ginabihag namo ang tanang pangunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Sabto nato mga ison, walay gipahibalo si Pablo nga dili Kristo ang iyang gipailas sa ng mataw. Mausap kini ang atong tamdan sa matag usa nato kaugalingon. Nga atong kahimtang karon dili basta-basta. Nga naman, ang atong pagpangalagan, kung atong lakbitan ng Juan 4, versikulo 21 ngadto sa 24, kita ang tinuod nga nailhan. Nga magsisimba ngadto sa Amahan. Kay diha ta nagsimba sa Espiritu o kamatuoran. Maulang ang saad sa Diyos, adunay katumanan ka nato. Mawahayang sulti, diri sa Tito, Kapitulo 1, versikulo 9, kinahanglan na ani sa tao. Kinahanglan o importante kayo nga kining sultiha, anaa sa kinabuhi o panghuna-huna sa tao. Tito, Kapitulo 1, versikulo 9, kinahanglan nga mangupod siya pag-ayo sa kasaligang pulo nga ingon sa gikatudlo kaniya. Aron makahimo siya sa paghatag o pagtulunan sa matarong tuluuhan. Karon, kung ang atong mga panghuna-huna anang hunahunang pangkalibutan, di ba? Dali ra magalgal, dali ra madaldal, dali ra madala. Ang pangutana, dihawiran o gikuptan ba niya ang mangsulti? Pero ang gisulti ni Pablo, unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 1, maulid pinaka dako kahtagan nato pagtagad sa matagusan nato ang kinabuhi. Mga igsoon, buod kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong gipanagdawa nga nini na nagbarugkab karon. Ug nga pinaagi nini kamo ginaluwas. Wala matagaluwas. Kamo ginaluwas kung inyo kining kuputan pang-ayo. Gawas lamang kung takhaw ra ang inyong pagtuo. Butsag tuligsyon, pagkahiay ni sa pagtuo, paligunay kini sa matagusan nato kapag to pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang punto diya sa matagusan ka tao nga miduol sa pagpangalagad sa Ginoo.
Dugang niini nga mohatag og pagpalalom sa atong timaligtag naa sa kabuntagon, ihatag nato sa atong igsuong ebanghilista nga mao si Charlie Revilla. Salamat igsoon o una sa tanan mayong buntag ang atong tanan mga igsoon ko diha kay Kristo. Nintak na pasalamaton kitag dako sa Dios na din gihatagan na usab kita og laing adlaw ulaing Domingo alang sa pagdaay paghimaya sa iyang balahan ng ngalan, no? O bisan pa mga igsoon sa mga na sinati nato karon do nining mga panahon na, no, wala malilong sa matag usa ka nato kung unsa ang atong na agihan ning mga taknaa, no, apan ikalipay ka nato kanang dako mga igsoon nga naman tungod kay naghinay-hinay na gayud og katumanan ang naisulat, no, diyan sa balang kasulatan, no, o bahin sa atong tema hindot kaya mga igsoon, ang mga pasyon nga panghimatuod sa atong igsoon, bahin ka na sa pagpangalagad o sa paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad, no, gani ang atong kini atong mga nasinatian karon mga igsoon, nasinatian usab kini ni Apostol Pablo sa iyang panahon, no. Grabe nga pagsulay. Gani nahimo pa nga binilanggo si Pablo tungod lang sa paglaban sa iyang pagpangalaga. No? Ngayon niya din ako si Pablo, magatambag kaninyo tungod sa kaagop o kalubo ni Kristo. Ako nga kuno maayo ra mo payubos kung anaa sa inyong atubangan, apan isog kung mahiadto na sa halayo. No, gisulti ni Apostol Pablo dinhi ang iyang mga nadungog. Kay lagi adunay mga nadungog si Apostol Pablo nga isog lang daw kuno siya kung anaa sa duol. Kung baga sa lang kung pagka-istorya mga igsoon, si Pablo gibuhat-buhatan og istorya, no, ingon niya din ako nga kuno maayo ra mo payubos kung ana sa inyong atubangan, apan isog kayo kung mahadto na sa layo. Ako mga muyo kaninyo nga inig-ana ko dia dili unta ako mapilit sa pagpakita sa maong masaligong kaisog. Nga giuna-una ako nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao nga nagadaog nga kami nagagawi sumala sa unod. No, kay lagi ang una-una sa tao mga igsoon gipunto gitumong dito kang Apostol Pablo nga si Apostol Pablo nagagawi pa diha sa tawhanon nga pagkinabuhi. No, kan mo ni yang gingon din nga nagadaong nga kami nagagawi sumala sa unod. Kay bisan tuod kami nagagawi din sa lawas, kami wala makigubat pinasubay sa unod. No, diri na. No, nga naman, nga nung nakasulti si Apostol Pablo nga siya o sila wala nagagawi subay o makigubat subay sa unod. Unsa ray ang hinagiban nga gigamit ni Apostol Pablo? No, atong tiwason. Kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili man mga hinagiban sa unod, kundili tungod sa Dios makakagahom kini sa paglumpag sa mga kota. No, kinirod unsa di ay nga hinagiban. No, ug base sa atong nadungog ganiya, walay lain nga hinagiban nga gigamit sa Apostol Pablo kundi mao ang gahom sa maayong balita. No, ingon niya din Roma Kapitulo 1 versikulo 16.
Unsay ingon niya din Roma 1 Kapitulo 16. Kay wala ko ikakaulaw ang mayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usan nga nagatuo. Sa Hudiyo una sa tanan o gunya sa Kristiyanon usab. Kay niya sa mayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nahisulat nga nagaingon mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Nang mao kini nga hinagiban ang gigamit ni Apostol Pablo. No, wala siya mo gamit og lain nga hinagiban aron lamang nga tuuhan siya sa mga tao. No, kundi ang hinagiban nga mao ang maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo. No, dugang pa yan din Galacia Kapitulo 1 versikulo 12 at versikulo 11. Diyon siya, kay buot kong masayra ninyo mga igsoon nga ang maayong balita nga akong giwali diya dili tawanong maayong balita. Kay wala ko kini dawata gikan og tao, ni gikatudloan ako mahitungod niini. Kundili pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo. No? Pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo. Nga kung atong buot sabton mga igsoon nga sa pagpangalagad ni Apostol Pablo, ang iya paglaban sa iya pagpangalagad wala sa ilaig na gilabanan kundi ang mahitungod lamang kang Ginoong Hesukristo. No, mao kana nga ayang dugang dinhi kay kamo makadungog na mahitungod sa akong kinabuhikan diha sa tinuod sa mga Hudiyo. Kung yun sa kapagluto sa iglesia sa Dios sa hilabihan gayon. Huwag yun sa kapagpaningkamot sa paglaglag niini. No? Nga sa diya, nga sa Apostol Pablo, wala pa nakakabig diya sa pagkakristoano. Gilotos niya ang iglesia sa Dios. No, mao ka na mga igsoon nga, gipaningkamutan usab ni Apostol Pablo sa diya sa iyang kaugalingon ang paglaban. No, gani, tungod sa iyang paglaban, niabot pa ang pumunto nga nakakita siya o pakiglalis tali nila ni Pedro na ni Apostol Pedro nga naman tungod lagi kay nakita niya nila ni Apostol Pedro o sa uban pang kaigsunan nga sila sa Apostol Pedro nagagawi usab sa dili maayo nga paggawi diha kang Kristo. No, mao kana mga igsoon nga gisulti ni Apostol Pedro nga giyon niya din kami na nga tao nga mga Hudiyo dili mga makasasala nga hindi. Nasayod nga ang tao dili pagkamatarong tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, kundi pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. O kami nito kang Hesus aron kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. O dili pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. Kay pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan, walay bisan kinsang pagamatarungon. No, mao kini ang gipanghingusgan ni Apostol Pedro mga igsoon. Wala sa pagkinabuhi ni Apostol Pedro sa pagmantala niya sa mayong balita, wala siya nagdala og laing ngalan. Wala sa ingon nga naa sa gipasigar ko nga pagtulunan kundi ang pagtulunan mahitungod kang Kristo. Mao ka na ang iyang gilabanan, mao ka na ang iyang gipakamatyan. No? Ingon ba niya dinidugang? Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mga pangpaitas o babag nga nagalibatok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag na ang tanang panguna-una aron kini magmasinugtanon kang Kristo. No, ginalumpag nila ang mga pangatarungan.
nga mo inanahimong papa nga naman dugang na pud niya din Roma 10 kapitulo 1 kung sa gisulti niya din mga igsoon ang tinguha sa akong kasing-kasing ang kasing-kasing ug ang akong pagampo ngadto sa Dios alang kanila mao nga mga luwas unta sila kay nakasaksi ako kanila nga sila adunay kasibot alang sa Dios apan kini mo'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo no nakita niya pusto sa iyang panahon nga kadtong mga tawana nga adunay kasibot diha sa Dios apan iya usab nga nasabot nga kadtong kasibot dahil nila ipakita mao katoy kasibot nga wala duyugi sa kahibalo no dugang pa niya din ug kay wala man sila ibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga gikan sa Dios ug nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga mga may pagtuo karon naabay tao nga naabay laing tao nga gisulti si Apostol Pablo din naabay ngalan sa tao nga gisulat o gisulti sa Apostol Pablo din no mao ka na ang hunahunahon mga tagal tong pagtagal diha sa itong mga tagsa-tagsa kagalingon ng pagtaas sa puntagon mga igsoon no nga naman tungod lagi kay adunay mga tao nga manungha nga nagadala sa maong pagtulunan sa ngalan sa maong pagtulunan apan unsay gidala dili ngalan sa atong Ginoo kun dili ngalan sa ilang pagtulunan no mao ka na gisulti po sa atong Ginoo gipasidaan niya din unsay ang giingon Mateo kapitulo 8 bersikulo 22 unsay gisulti ang Ginoong Jesucristo mismo nagnanultian no giingon niya din Mateo 8 apan si Jesus mingon kaniya no pagdini sa 21 nga to sukoron ug may lain pa siyang mga tinunan nga mingon kaniya Ginoo tuguti una ako sa pag-adto sa paglubong sa akong amahan no adunay mga sitwasyon mga igsoon nga ang tao aduna pay kawili sa ikaw galingon no mao kining punto ha giingon si Ginoo ang giingon din ug may lain pa nga iyang mga tinunan nga nangingon kaniya Ginoo tuguti una ako sa pag-adto sa paglubong sa akong amahan unsay gitubag sa atong Ginoo apan si Jesus mingon kaniya sumunod ka kanako pasabdi ang mga patay nga mao'y magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay no mao ka na ang gisulti sa atong Ginoo unsay punto Pag-ingon sa Ginoo nga sumunod ka kanako. No? Wala na tay lain nga angay pa nga lantaw mo tan-aw mga igsuon. No? Mao ka nga pulbang yang sumunod ka nako. Pasabdi ang mga patay nga magalubong sa ilang mga kaugalingong mga minatay. No? Ayaw na silang lantawa. Ayaw na silang tagda. No, mao ka nang iyon sa Ginoo, mao ka nang punto din sa Ginoo. Sumunod ka kanako o pasagdi ang mga patay nga mao magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Karon kinsa man ang mga minatay ang pasabot din. No? Mausap ka na ang gipunto ni Apostol Pablo sa iyang panahon. Unsay gisulti ni Apostol Pablo? 2 Corinto kapitulo 11 versikulo 13. No, mao ni atong bantayan mga igsoon, manungha ni pag-abot sa panahon. Unsay gingon din kay ang mga tao, mga apostoles nga mini, mga magpupuhat nga malimbungon, nga nagatakupan sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostoles ni Kristo. Oh, tanawa.
Nagatakuban sa ilang kaugalingon nga mga apostolis ni Kristo. O kinidili no ni kay bulong, kay bisan galing si Satanas, nagatakuban man sa ilang kaugalingon nga mga manulunda sa kahayag. O bisan galing si Satanas, no? Nga kung unsa ka mangyalamon ang iya sa Dios, mausap ka na ang mga manulunda ni Satanas. Kung unsa ka maayo upakita sa ilang kaayo mga manulunda sa Dios, mausap ka na si Satanas. No, apan unsa ang ilhanan? No, ya may nora padayon ni uban pod nga dautan baya ka mga ilhanan brad. O sa ilhanan giyon niya dinhi. Busa dili kay bulong kunang iyang mga sulugon magatakuban usab sa ilang kaugalingon nga mga ministro sa pagkamatarong. O magpatakuban sa ministro sa pagkamatarong. Dara, diri na ito may balaan. Ang ilang danatan, mahisibo raw niya sa ilang mga binuhatan. Karon pangutana mga igsoon, unsay mga buhat niya itong mga tawana. Unsay mga buhat niya itong mga tawana. Kay gisulti din ang ilang danatan, mahisibo raw niya sa ilang binuhatan. Mao ka na mga igsoon mo sa kailangan o pag-ila. Kung kanang mga propeta ba nga muduol nato o kung kanabang mga nalagingon nga sila iya sa Ginoo mo kanyang ilan ng mga igsoon, no? Diha nato mailan kung kanang mga tawana iya ba ni Kristo, no? Nganuman kaya ang iya ni Kristo malungo sa kasing-kasing papaubsanon apan kung kanang mga tawana, mao ning giingon din sa Ginoo sa atong Ginoo. Matthew 6:16. No, giingon din unsay gisulti. Matthew 7 versikulo 16 hangtod 17. Matthew 7. Unsay gisulti dinhi? Yara. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta. Nga mo ani kaninyo nga nagsapot sa pagkakarnero apan di ay sa sulod nila mga lobong nga manunukob. No? Gipay magnuan ta sa Ginoo mga igsoon. Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Pagapuon bang paras gikan sa mga kasilpinitan o ang mga igos gikan sa kadyapaan, no? Kung adunay pagta o kung adunay ikaw nga muduol kung ka ng tawhana mo'y makapahimo nato nga makapahimo inog pasuko diha ka nato sayro nato mga igsoon nga kanadili niya gayon sa Ginoo, no? Kayo niya din sa ingon niya na ang matag usa ka mayong kahoy magabungag mga mayong bunga. Apan ang walay pulos nga kahoy magabungag mga walay pulos. Ang mayong kahoy dili magabungag mga bunga walay pulos. O usab ang kahoy walay pulos dili magabungag mga mayong bunga. Ang matag usa ka kahoy nga wala magabungag mga mayong bunga pagaputlon o igasilibay ngadto sa kalayo. Sila sa ingon niya na mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. No, mao ka lang atong hatagad dako pagtagad sa atong kaugalingon mga igsoon. Kay nga naman ani anak kita sa takda nga mao ang kalisdanan. No, ana kita karon sa kalisdanan mga igsoon. Apan malahumon ang Dios o mapasaligon ang Dios nga nagtudlo sa matag usa kanato. No, sumala sa sulat ni Apostol Santiago. Unsa niya ingon niya din Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. No maulang gayud kana mga igsoon nga atong hatagan o nga atong kanunay nga pagahimoon. Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon niya din
bulahan ang tao nga moanto sa mga pagsulay, kay human siya makaanto sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi. Nga gisaad sa Dios kanila, nga nahigugma kaniya. So, bulahan daw ang tao nga mubalong daliwala sa mga pagsulay. Nga naman, kay human niya madawat, kay human siya makaanto sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila, nga nahigugma kaniya. No, dugang pagani niya din ayaw ipayo ni bisan kinsa nga siya pagatintalon, ako gitintal sa Dios, kay ang Dios dili aram matintal og dautan. O wala bisan kinsa nga iyang pagatintalon, hinunoa ang matag usa ka tawo matintal diha nga madaldal siya o madaldal o mahilayo sa sayang kaugalingon pagpangibog. No, mo kana magsuod nga sadya dahil ang tao matintal sa mga pagdaldal nga pinaagi sa iyang pangibog, ang kanang mga tawhan ng mga igsoon nahilayo o nahilayo sa isaat sa atong Ginoo. No, dugang pagpasabot kay mga igsoon dili na lang utason, no, akong ibalik sa atong ministro, siya rin mga tagudugan mga pagpailaw kaning timaha. O maayong buntag ka na ito tanan, ang Diyos panalangin ka na ito sa kanunay. Masalamat kayo sa pulong sa Diyos mga igsuno, na nindot kayo nga atong nasabtan. Ang punto nga gipaabot sa atong tima ng takna sa kabuntagon. Magungbod sa tun, ang matagusan sa atong kaugalingon karon unsa ang matang sa atong kahimtang. Usa kita ka mag-aalagad nga naa sa Ginoo. Si Apostol Pablo sa iyang panahon mauusab. Ug atong lantaw, ug atong napangimatud-an sa matagusan ato kaugalingon, nga si Apostol Pablo sa iyang panahon, doon na siya insakto nga baruganan. Doon na siya prinsipyo nga gibarugan. O kana nga prinsipyo mga igsoon, ilabi na kanato usab karon nga unta ana. Ano man atong balikan ang atong tema, ingon siya kay bisan versikulo 3, kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasikad sa uno. Wala niya gipasigarbo nga bisan siya nagkinabuhi pa nga kalibutanon, nagkinabuhi pa siya katawhanon. Wala niya gipasigarbo, gipatigbabaw ang buhat nga iya sa unod. Unsa man diay ang benepisyo nga makuha sa tao kung ang iyang ipaira sa iyang pangunahon na o sa iyang kasing-kasing mawang buhat sa unod. Atong mahinumduman mga igsoon nga walay laing makahatag og kasamok o kagubot diya sa matag-usa ka pangunahuna sa tao. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasumbay sa unod. Kung sa man ang unod nga paggubat. Nara ang isulti niya sa sulat niya sa Apostol Santiago, Kapitulo 4, kung sa hinungdan sa mga gubot, muna ang atong bantayan, muna ang atong timanan, ingon nga kita nangalaga diya sa atong Ginoong Kristo. Santiago, Kapitulo 4, versikulo 1. Unsa may nakaingon sa mga gubat, o kung sa may nakaingon sa mga palag-aaway diya kaninyo, pangutana sa pulong sa Ginoo. Kung sa may nakaingon sa mga gubat, o kung sa may nakaingon sa mga palag-aaway diya kaninyo, dili ba mauman ang inyong mga pangipog na sa kanunay nagakagubat nga nasa sulod sa mga bahin sa inyong mga lawas. Maunay rason nga moabot ang panagkagsamo
panagkagulyang sa katawan niya sa Diyos tungod sa buhat sa ulo o buhat sa lawas. O sa may paningkamutan sa tao ko namin, ang lawas nga panginahanglan yan tunaw na. Mauni ang buhaton. Adunay mga butang ay inyong tinguhaon, napandiri ninyo kini mapatunan, busa mo patay kamong tao. Maunay katarungan nga si Apostol Pablo wala magpasigadbo sa buhat sa ulo. Kay doon na si Rasul. Galacia Kapitulo 3, versikulo 3. Inunsya din. Nangahimo na ba gayon di ay kamo nga inon kakulang sa pagsabot? Nagasugod naman unta kamo sa Espiritu, magpakatapos mabalay kamo karon sa lawas. Mao ang pangutana diya sa matagusan nato nga kinabuhi. Nga atong pag-alagad karon, nag-aalagad kita sa Dios pinagi sa pagsimba nato diya sa Espiritu kamaturan. Unsa tod wala na kita sa unod-unod nga mga panginahanglan. Kundi niya ang atong ginatinguha ang gisaad sa Dios nga kinabuhi walay katapusan. Mga dili kita magpadaldal, magpahaylo sa tanang matang sa mga pangatarungan sa mga tao. Dugang pa niya. Kaya ang mga hinagiban sa among pagkigubat, dili man mga hinagiban sa unod. Yang gipahibalo, yang gisugilon sa mga tao. Nga ang ilang mga pagkigubat, ang ilang pagkihibalo nga sa mga tao, dili hinagiban sa kalibutan. Kung dili tungod sa Diyos, makagagahog kini sa paglumpag sa mga buta. Lantaw na to, kung sa may gisulti o gitudlo sa Diyos. Efeso Kapitulo 6, versikulo 10. Muna atong bantayan mga iso na kita nangalagad sa atong Ginoong Kristo. Sa katapusan, magmalikon ka mo pinaagi sa Ginoo. Ang atong pagkamalikon pinaagi sa Ginoo. O sa kusog sa iyang gahog. Isunod ninyo ang tibuok hinagiban sa Diyos. Dili hinagiban sa kalibutan. Hinagiban sa Diyos aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa mga yawa. B. Ato nang napanalinghugan. Unsay mga gihimo sa mga malipat-lipatong na kaugdahan sa yawa. Di ba doon na po siya mga ministro? Doon na po siya mga apostoles? Asa mga tumabasa, Brad? Di balikan na po ang sulti ni Apostol Pablo. Niyarao. 2 Korinto Kapitulo 11. Mao niyang pamaagi nga makita nato dinhi nga doon na po yung mga apostolis di ay ang buhat sa yawa. Kaya ang maong mga tao, maong mga apostolis nga mini, mga magbubuhat nga malimpungon, nga nagatakuban sa ilang kaugalingon. O, tanawa? Nagatakuban sa ilang kaugalingon, ingon nga mga apostoles ni Kristo. Ano man, ang gigamit nila kasulatan, pulong sa Ginoo, sa ilang mga pagpakiglantugi, pulong sa Ginoo ang ilang ipagmatuod. Pero sa ipasilaan sa Diyos, o kini dili hinuon ni kahibulong. Kay bisan galing si Satanas, nagatakuban man sa iyang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kahayag. Busa nila kahibulong,
Kung ang iyang mga sulugon, magatakuban usab sa ilang kaugalingon, ingon nga mga ministro sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan, may siguraw niya sa ilang mga binuhatan. Di ba? Klaro kayo, gispahibalo na ta sa Ginoo. Gisultihan na ta sa Ginoo. Usaon mo na to sa pagkilatis nila. Mga gitudluhan kita sa Diyos nga ipasulong ang tibuok kinagiban sa Diyos. Mga nakiglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagan. Ngayang giingon din kaya mga hinagiban sa akong panagkiguba, dili man mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Diyos. Makagagawang kini sa paglupag sa mga kuta. Bisan mo sa pagkagahi. Tungod kay ang Diyos, may atong himong hinagiban, ang pulong sa Diyos na atong nadawat, may himo na itong sukaranan sa atong pagtuo, dili kita mapukan. Dili kita matarong. Kaya nga naman, atong gisulong. Anong kinahanglan man ninato? Tungod kay muabot ang panahon, muabot ang higayon nga ang matanang mga tao, muabot ang pagkamasupilon. Pero muna ilhanan nga di ka pahibalo ang Ginoo. Ato sa lingit padayon, ingon siya. Isulhon ninyo ang tibok hinagiban sa Diyos aron makabarog kamo. Batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Sa ito pa, gikinahanglan magtinirtaan na ang hinagiban sa Diyos na mao pagkamatarong aron makabatok. Makabarog kita sa pagsukol batok sa mga malipat-lipatong nga buhat sa yawa. Kaya nga itong pakigdungo, dili batok sa mga binuhat nga unod. O, klaro kayo. Nga nga itong pagpangalagad, diyan sa mag-ala sa atubangan sa atong Ginoo, wala ka mga lagad para sa atong unod-unod nga pagkatao. Kaya nga itong pakigdungo, dili batok sa mga binuhat nga unod o dugo. Nga naman, Unang Korinto 15, 50 nga sultihan ko kamo nga ang unod o dugo, dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. Muna yung rason ng atong pagpangalagad, wala kang malagad para sa atong unod, sa atong lawas. Kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labaw nga galon, niining mahigit na kalibutan karon. Kisa may agalon nga labaw din sa kalibutan. Mao ang buhat sa yawa. Batok sa mga dautan na espirituhanong panon diya sa mga dapit sa kalangitan. Bisan pa sa dapit sa kalangitan naghapon ang buhat sa yawa. Tungod dili, dadaan ninyo ang tibuok hinagiban sa Diyos. Aron makasukol kamo, inigaabot na sa adlaw sa kalisdanan. Maukinig karon mga igsoon. Nakinig ato mga nasinapi, pinahagi sa mga pagsulay, usang kinikat matawag ng mga kalisdanan. O baka pugong kamo sa inyong baruganan, tapos sa inyong tanang pakigbiso. Mauday nga ipasulong sa Diyos ang tibok hinagiban. Aron makasukol kita, makasugakot kita sa tanang matang sa hagit sa mga pagsulay. Busa, pogi gayod ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamaturan. Mabinaksan daw ang hawak nato sa kamaturan. Usa ang kamaturan? Juan 17:17. Kay ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang pulong sa atong Dios muna ibakos nato sa atong hawak. O sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong. Kinahanglan pagjuday nga anakan nato ang pagkamatarong.
sa masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa mayong balita sa kadaitan. O dugang sa tanan, dadalin nyo ang kalasag na mao ang pagtuo. Di na natin ng iban. Sa diha nga mabinagsa ng atong hawak sa pulong sa Diyos nga mao kamatuoran, di kinahanglan po diay dato, nga doon na po tayo hinagiban pinasikan sa atong pagtuo. Nga pinaagi nini, aram kamo makapalong sa tanang mga nagadilaab nga odyong sa dautan. O dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan o ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Amen. Klaro kayo na mga igsoon. Nga ang hinagiba niya yung ipakapahibalo ni kanato, ilabi na kanato nga nangalagad, pulong sa Dios. Tutok ta, sintro ta sa pulong sa Dios. Tungod kay pinaagi sa pulong, diha nato madawa ang kinabuhi tayo. Ingon din ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitasong babag na nagaali batok sa kahibalo sa Dios. Tanawa, pinaagi sa pulong sa Dios, gitangusgan ni Pablo nga katong nakahimo babag o ali, may tungod sa kahibalo nga sa Dios mawala. Kung siyang gigamit kay nagiban, mao ang pulong sa Dios. Panghuna-huna nga walay insaktong pangatarungan. Ngano man, tungod kay sa kahimtang nila karon, mao man ang ilang gihimo. Roma Kapitulo 10. Nasa yung kasipot, ilabi na sa pagpangalagad, pero wala pa yun nila masabti. Mga igsoon ang tinguha sa akong kasing-kasing, o ang akong mga pag-ampo nga to sa Dios, alang kanila mao nga mga luwas uta sila. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios. Dunay kadasig. Apad kini mao'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. Mo na gipakiglaban ni Pablo diya siya pag-alagad. Nga unta mawala, maputol o mawakli ng maong baba. Mao sabihin nato mga igsoon. Ingon pa siya, o kami andam sa pagsilot sa tanang pagkamasopilon ini kahimpit na sa inyong pagkamasilotanon. Tanawa ang mga butang na nasa inyong atubangan. Di gihulagway. Gipahulagway ni Apostol Pablo. Nga tanawa ang mga butang nga nasa inyong atubangan. Usa may nahitabo karon. Usa may mga balita nato na sagap karon. Kung adunay mag-asa, masaligod nga siya iyan ni Kristo, papalando nga siya nga maingon nga siya iyan ni Kristo. Muna'y pahinumdum nato. Nga pamamalandungon siya nga siya iyan ni Kristo. Kahit kami, mauman usap. O sa may irhanan mga igsoon. Nga ang mga unta ko magpasigar po siya kabaling nga siya iyan ni Kristo. Doon na irhanan. Doon na isain. Ang sain na nara. Ikaduhang Pedro Kapitulo 4 versikulo 10 nga to sa 11. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usap, gamitan ninyo kinialan sa usap. Sa usap-usa ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalain grasya sa Dios. Ang tao nga magasulti, kinahanglan magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Mao dinhi ilhanan nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo, ang iyang pagpanulti magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad, kinahanglan mag-aalagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang, ang Dios pagahimayaon pinahagi kang Iso Kristo.
na may tao nga itong ipaila. O ka na importante mga iso. Nga diya sa atong mga kagawian, diya sa atong mga pagpangalagad, isulob na to ang tibok kinagiban sa Diyos. Kay wala agoy makalumpag sa maong prinsipyo nga atong gikuptan. Mapinagi sa sulti sa Ginoo. Hebreo Kapitulo 12, versikulo 1. Ingon din tungkol kinangalagad man kita. Busa sa malit kinalibutan man kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapit paglikos ka na to. O dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Kini nga itong pagpangalagad, mo nga itong lumba. Mo nga ang panglumba nga itong giapilan, nga magtutok kita dili sa tao. Oh? Nga magatutok ka Jesus nga mao ang mag-uugmad o maghihigpit sa atong pagtuo. Dili man dahil dito ta sa tao mo tutok, kundi ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mula nga ato silang masinatay mga ito na kung dunay tao nga moingon nga siya yan ni Kristo, lang taon daw nato makita nato sila pinagi sa mga hiyas na gihatag sa Diyos ngadto kanila. Ug ang mga sinultihan ingon nga magasulti mo sa pulong sa Diyos. Mao na hinagiban nga gigamit ni Apostol Pablo sa iyang panahon sa pag-alagad. Ug maghinaot ako nga kita usab karon nga niya ni katapos ang hugna sa kapanahonan, mapunay atong batunan. Mapunay kuktan nato sa atong kaugalingon. Kaya ang kasalalay sa atong pagpangalagad mao ang atong kinabuhing dayon. Nga gitagana sa Dios. Manghinaot ako ni na sa kabuntagon sa mga pulo nga di ka pahibalo sa Dios sa matagusan nato kay dulungog nga atong nasabtan ang mga punto. Ug nasabtan usab nato diya sa atong mga kahimtang nga diya sa atong mga pagpangalagad dili basta-basta. Dili kini tiyaw-tiyaw kaya ang iyang ingon Juan Kapitulo 15. Tamdan yun nato kini pag-ayo mga igsoon. Juan Kapitulo 15 versikulo 6 ganto sa 7. Ang tao nga dili magapabiring kanako isalibay siya sama sa sanga o malaya. O ang mga sanga pamonitor o gigaisa ngadto sa kalayo o mga sunog sila. Kung kamo pabirin kanako ang akong mga sulti pabirin kaninyo pangayo kamo bisan unsa. Nga inyong gusto o kini pagabuhaton alang kanila. Mao kini ang atong tangdanan mga igsoon nga pabilin kita sa mga gikapahibalo o gikaingon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay doon na tay kasiguruhan pag-abot sa tukma nga panahon. Ang grasya, ang kalinaw, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo, magapanalangin ka natong tanan. Sumala sa pulong sa Santiago 5:13 hanggang sa 15 nga nagaingon, ano na ba kaninyo'y nag-aaltos, paampuas siya. Ano na ba'y nagpalipayon, paamita siya sa pagdari. Ano na ba kaninyo'y nagmasakiton, ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia, o paampuas sila alang kanya, nga maghaplas kiniyaw na. Tungod sa ngalan sa Ginoo, o nga kapag-ampong ginabalang pagtuo, mag-aayon sa masakiton, o siya pagabangon sa Ginoo, o kung siya na masalaman, siya pagpapasema.
tao. Ikaw ay Diyos sa mga sa pagiging, pagkatapos sa mga tuwa sa mga Espiritu, kasagalan ni Jesus, sama ni Jesus, gawas mo ng Espiritu, ay tumulubyan kita sa Diyos na ito. Sama sa Iksyon, Jesus, darang pinubig sa mga Espiritu, magkaroon sa masakit. Bawa sa mga, kapag pinagabas sa kaham sa Diyos, sa magkakuwasan ang batong mamutong sa Ang mupiling siya O Diyos, ikaw ba siya ang Siya ang
Niabas ang mga luha ko sa nakita kong ako. Taliwala sa kasalanan ko. Gituwa mo ka ako. Mayroon ko ang tanan, O Diyos, nga kanimo magalagan ko. Kayang imo pagbalan sa sakot. Kulang pa ang kinabuhi ko. Minango kanimo, kay ikaw ang maluluwas ko. Sa tanan kong suliran, imo kong gihayagan. Niabas ang mga luha ko sa nakita kong ako. Taliwala sa kasalanan ko. Gituwa mo ka ako. Nahayagan ang kasing-kasing ko sa pulong na ipabuhat mo. Di natuwa kong niabas ang mga luha ko sa nakita kong ako. Taliwala sa kasalanan ko. Gituwa mo ka ako. Taliwala sa pagtuo ko. Nakalilaog ginawa mo ako. Magbuhat ko sa mga sugo mo.
mga buhay. Ginoong Jesus, nga makagagamo sa tanan, matarong o matulang iyang mga paagi. Buhari sa kapanahunan, kinsabay dili mahadlok ug dili maghimaya sa imong ngalan. O Ginoo, kay ikaw mao lamang ang bugtong nga balaan. Ang tanang kanasuran, mga ug managsimba kanimo kay ipadayang naman ang imong mga hukom. Kinsabay dili mahadlok ug dili maghimaya sa imong ngalan. O Ginoo, kay ikaw mao lamang ang bugtong nga balaan. Ang tanang kanasuran, mga ug managsimba kanimo kay ipadayang naman ang imong mga hukom. Kay ipadayang naman ang imong mga hukom. Atong panalibugan mga igsoon ang sulod ni Apostol Pablo sa iyang sulat sa 2 Korinto kapitulo 9 versículo 7. Ang matag usa magahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing dili nga magapanuko ingon nga pinugos. Kaya ang Dios nagahigugma sa malipayong magahatag. Kung ang isang pagtapos sa tumang gibuhaton, magpasalamat kita sa Dios pinagi sa mga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amin. Kami mo na rin mga igor, magkagahong mahigugmao ng mga Diyos sa ngalan ni Jesus. Salamat amahan sa mga pulong karong nga imong ikapaabot sa katagusan mo kay gulo mo. Salamat po sa audio sa imong wala ni Espiritu Santo nga imong gibubugi pa rin sa katagusan ka na mo. Nakabato na sa kabidugang iya, kaligod kadasig o Diyos, pagkadayon. Ilabi na sa mga gibuhaton, Diyos sa katagusan mo, kinabuhin mo mga kaya pangalagam at kanino. Manginaw kami Ginoo nga bisan unsa ka mga pagsulay nga moabot ka namo anagay ikaw o Dios kanang panahon sa paghatag ka namo sa lugar kalikod aron makabapon kami sa kami ng puso ingon nga kami nagatuog nga ila ug gasalit sa imong pagkamayo sa katagusan namo kag kinabuhi uban sa tanan kong usan nga magigsunan karon o Dios ako ampo mga hangod ya kanimo nga pinagi sa imong gamhanan kung tabot o Dios hanggang sila magapangulit sa katagusan nila kaugalingon may dagat sila o Diyos sa ilang kulian yung layo kulian ng buhat upog na sa pagkalimatay sa mga sa karawag o daw tahan kaya ka nang Ginoo nga mga pag-ampo mapapangamuyo ang kay ginasalin ang ginatugyan dyan kayo ang tanan nga among magawat tungod kay ka mga manang among langit nung amahan o Diyos ng tanan ang bato sa among kaluwasan sa ngalan ni Kristo among ginugang maluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Mayong utro ka natong tanan mga igsoon.